Katisismo alang sa eksaktong pagpili. A Primer for Political Education, Daddy Tama, September 3, 2009, prepared by Reverend Father John D. Macalisang, STL, PhD. Pangutana: nganong angayan panalipdan ang kasagrado sa kinabuhi sa tao diha sa politikanong proseso sa sosyedad? Ang kasagrado sa kinabuhi sa tao mao ang pinakaimportanteng prinsipyo sa moralidad Kristiyana, usa ka pundasyon sa Kristohanong pagtulunan nga ang tao gimugna sa Dios diha siyang dagway og kasamahan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 27. Sagrado ang tao ug dili mahimong yatakan ang iyang dignidad. Busa gidili ang pagpatay. Exodus Kapitulo 20, versikulo 13, Deuteronomy Kapitulo 5, versikulo 17. Ang kasagrado sa kinabuhi sa tao mausab ang pundasyon sa tanang politikanong kalihukan. Ang tanan mga tawhanong sistema mahimong tinuuray nga produktibo kung kini mohatag og kanunayng pabor sa kinabuhi sa tao, inay nga muguba nini. Ang politika kawad-an sa eksaktong kahulugan kung kini manamastamas sa kinabuhi sa tao. Usa ka moral nga obligasyon ang dili pagtabang sa tinguha sa mataong daotan. Kung ang mapili nga mga politikong opisyalis adunay kriminal nga panghuna-huna, pagbati ug buhat, sila muguba lamang sa kinabuhi sa katalingban. Ang angayang pilion mo lamang kadtong adunay pagrespeto sa kinabuhi sa tao og andam mo protektar niini alang sa kayuhan sa tanan. Pangutana: nganong giisip ang kayuhan sa tanan nga hiniusang lagda diha sa sosyedad? Ang hiniusa nga pinakaimportanteng lagda alang sa publikong pagpangalagad mao ang lagda sa kayuhan sa tanan. Kini wala magkahulugan og kayuhan sa usa ka parte lamang sa sosyedad ni kalambuan sa mabagang hotong sa katawhan o sa mayoridad. Kini hinuon ang kinatas-ang katumanan sa mga pangandoy sa kalipay sa tanang tao, busa sa matag usa ka tao, sa matag pamilya, sa matag grupo, sa matag katalingban, o busa sa tibok katawhan. Kini mao ang tumong sa politikanhong gahom. Ang kayuhan sa tanan usa ka kayusahan sa bili, busa, kinabuhi, gugma, kalinaw, hustisya, kamatuoran, kagawasan, pamilya, katalingban, konsensya o relihiyon. Kung gamiton ang politikanhong gahom alang lamang sa kaugalingong kayuhan, sa interes sa pamilya o sa mga interes sa usa ka hotong lamang diha sa katalingban, gilapas ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan. Kung kadtong hangul sa gahom, nabutahan sa kwarta, hakog nga mutagbaw silang katuyuan, walay konsensya alang sa mga gagmay o mga kabos, sila maghaling lamang og kasamok, angayan nga pilion kadto lamang adunay maayo nga kabubuton, giniyahan sa tinuod nga kaayo, nagapatunhay sa matinud-anong relasyon sa katawhan o busa nagapatunhay sa hustisya. Pangutana: nganong angayang ipatuman ang prinsipyo sa hustisya diha sa sosyedad? Ang hustisya mahinungdanon kayo alang sa tawhanong relasyon. Busa ang responsableng pagbansay sa awtoridad diha sa sosyedad, nagkahulugan og pag-alagad nga mopatunhay sa hustisya og pagrespeto sa sag-usa. Ang hustisya naglangkob sa pagpatuman sa matag usa sa pamalaod alang sa kabuluhanan sa tanan. Kung walay hustisya ang kinabuhi sa tao, dili mulambo og dili makalahutay. Kung kadtong mga tao nga gihatagan og gahom, ubot mohupot og gahom diha sa katalingban, walay bertud sa hustisya, dili mosubay sa lagda sa hustisya, og dili magpanuko sa paghimo og inhustisya, klaro kaayo nga sila dili makapalambo sa katalingbanong kaayuhan. Busa likayan ang pagpili og paghatag og gahom sa mga salawayon sa sosyedad tungod kay ang ilang mahimo mao lamang ang paguba sa sosyedad. Angay nga pilion kadto lamang mga tao nga nagtamod sa hustisya
sa eksaktong relasyon sa mga tao diha sa katilingban aron maghari ang kalinaw. Nganong angayan ampingan ang bilis sa kalinaw diha sa syudad? Ang kalinaw usa ka importanteng kondisyon alang sa tinuod nga kalambuan sa tao. Ang kutay sa kiusahan sa katawhan, walay eksaktong relasyon tali sa mga tao kung walay kalinaw sa kinahiladman sa matag usa. Kinahanglan nga ang mga tao nga buot mo dumala sa syudad adunay kalinaw diha sa ilang kinahiladman aron sila makapatunhay sa kalinaw. Ang mga tao nga palaaway napuno sa kasuko, madinumtanon, masinahon o nagadaot sa dignidad o katungod sa uban, kinahanglan dili hatagan og gahom nga publiko. Ang mga tao lamang nga nahilambigit o interesado sa proseso sa kalinaw mao ang angayang manghulo sa syudad. Dili sulbad sa mga problema sa syudad ang pagpatay. Kini nagapasabot lamang sa pagkadugta sa konsensya o kasing-kasing sa tao. Busa angay nga pilion kadto lamang mga tao nga misubay og musubay sa dalan sa kalinaw, nagapatunhay sa kiusahan sa gugma og kamaturan diha sa syudad. Nganong angayang ugmaron diha sa kiusahan sa gugma og kamaturan ang syudad? Ang kiusahan diha sa kamaturan o gugma mao ang ilhanan sa tawhanong kahamtungan. Kini mao ang tinuod nga pundasyon sa katilingban. Ang pagkawatak-watak sa katawhan babag sa atong pagtubo isip nasod. Ang mga taong tinuod nga nagtamod sa kamaturan o gugma dili makatugot sa pagpanglupig, pagdubinar sa mga kusgan o adunahan batok sa maggagmay o mga kabus. Mahinungdanon kayo ang pagpili sa mga opisyalis nga interesado sa tinuod nga kiusahan sa katawhan nga mopatunhay sa pagsalig o kooperasyon diha sa syudad. Tipik sa dakong pagrespeto alang sa dignidad sa tao ang paglikay sa pagpamakak o panglimbong. Ang pagkamatuuron o pagkamatinahuron dili mahimong bulagon. Kini ang mga timaan sa paghigugma. Ang ngayang pilion kadto lamang mga tao nga nagtamod sa kamaturan, mosulti sa tinuod og busa modapig sa tinuod. Likayan ang pagpili sa mga bakakon, limbungan, mangingilad o mapahimuslanon sa katawhan. Ang mga politikanong lideres nga halayo sa kamatuuran o gugma muguba og mudugta lamang sa estruktura sa awtoridad diha sa syudad. Nganong hulmahon pag-ayo pinagi sa balaudnong giya ang estruktura sa awtoridad diha sa syudad. Ang awtoridad nga publiko usa ka gahom nga pinasikad sa batakang balaod alang sa publikong pagdumala sa katawhan. Walay syudad nga makalahutay kung walay gambalay sa awtoridad. Walay eksaktong proseso nga mahitabo kung walay publikong matang sa gahom. Samtang ang publikong awtoridad gibase sa balaod sa pagdumala, sila nga gitahasan niini mao nga responsibilidad angay nga mahimong sumbanan sa pagtuman sa balaod. Busa ang politikanong awtoridad balaodnon kung kini nakapatin-aw o nagagikan sa pag-uyon, pagsugot o gawas ng pagpili sa katawhan. Ang awtoridad nga nahuptan tungod sa pagpanghadlog sa katawhan o pagpamalit sa ilang buto, dili matarong o dili balaodnon. Likayan ang pagpili sa mga tao nga nahilambigit sa illegal o immoral nga mga buhat. Ang ngayang pilion o hatagan o gahom, katud lamang andam muhikling sa ilang kinag-alingong interes o busa andam mo sa likway sa nakug nga tinguha subay sa tahas o lagda sa publikong pagpangalagad. Nganong angayang tumanon ang tahas o lagda sa publikong pagpangalagad diha sa syudad? Ang pagtagad, pag-atiman o pagtubag sa nakalainlaing panginahanglan sa syudad nanginahanglan og sistema sa pagdumala. Bisan tod walay sistema sa pagdumala nga hingpit og dili tanang sistema makatubag sa tanang panginahanglan sa katawhan, apan ang gobyerno sa panggamhanan magpabiling hinungdanon kayo alang sa syudad. Tungod kay ang gitandog mauman ang kayuhang publiko, gikinahanglan gayud ang usa ka prosesong publiko.
Ang panggobyerno adunay importanteng papel sa pagdumala sa usa ka prosesong politikanhon alang sa pag-usisa, paghanay o pagtubag sa mga importanteng prioridad sa sosyedad. Ang maayo nga gobyerno mao kadtong magmugna sa eksakto o husto nga mga lagda alang sa kinabuhing publiko. Busa, nagtamod nini o gidumala niini. Ang angayang pilion o hatagan sa gahom nga publiko mo lamang kadtong angayan sa gibuhaton publiko kadtong adunay igong abilidad o katakos. Kining katisismo alang sa eksaktong pagpili o Primer for Political Education kini giandam ni Reverend Father John D. Macalisang, STL, PhD.